Usbon ko, maayong moto, maayong pagpaniod to, kanato nga tanan. Visayas at Mindanao. Maayong magandang tanghali sa buong Luzon. Sa ating mga kapatiran dyan sa Luzon, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Sa ating mga pinalanggang listener sa Shine FM 95.3, maayong mudto kaninyong tanan. Ang Ginoo kanunay magauban o magapanalangin sa matapos siya sa atong nga kinabuhi. Sa ngalan sa atong nga station manager, Pastor Gideon Candelario, sa atong in-church pastor, meaning nga Shine FM, Balok Santo Niño, Negros Oriental, Pastor Sapri Romano Candelario. Ako ang inyong ubos nga alagad, si Pastora Ilse Candelario Idanyo. Nga magaingon kaninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong matagusa kakinabuhi. Uban ang iyang grasya, ugugma, kalinaw, may magapagtigbabaw sa matagusa sa inyong matagusa kapamilya. Sa ato nga mga followers sa FB Live, magandang tanghali po sa inyong lahat. Magtatanghalian na mga igsoon ko. Oras na sa tanghalian o paniudto. Mayong pagpaniudto kanatong tanan, mga kahigalaan o mga kaibigan ko sa kahanginan. Sa atong mga pinalanggang listener sa tibo, may mudto, may pagpaniudto kaninyong tanan. Ako nagpasalamat sa atong abong na Diyos tungod kay ang atong radio FM ni inyong maungan dapit ay anytime na inyong madungog sa inyong mga radio. I-dial nyo lang ang 95.3 FM radio station. Madungog ninyo ang mga awiting makalangit, uban ang pulong sa Ginoo nga may magahatag ka nato kanunay, kalinaw, kadasig sa atong mga kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Ginoo mao'y magapadasig sa matag-usa sa atong mga tagsa-tagsa na kinabuhi, mga igsoon ko. Atong oras karon mga igsoon, hapit na gyud
pag 12 noon na ng tanghali. So unya mga igsoon ko, ako manamilit kaninyo sa mga tanan nga mga pinalanggang listener. Sa itong mga pinalanggang listener sa Shine FM 95.3, kining inyong ubos nga alagad mo biyahe na usab paingon sa Cavite. Pansamantala ako nga di na po ninyo madungog sa on-air dinhi sa Shine FM 95.3. Tungod kay mga igsoon ko, kinahanglan manako nga mobalik dito sa Cavite. Ito usab ang akong pamilya dito, ang akong mga anak ug akong asawa. Unya ang akong pananghid dito, mga igsoon ko, duha ra gyud ko kasimana dinhi sa probinsya. Usa ka semana dito sa Cebu, ug usa pod ka semana dinhi sa Balok, kung saan nahimutang ang ato nga Radio FM 95.3. Anyway, mga kapatid, mga igsoon ko, wala matay masayod sa ugma, ang Ginoo ra may nasayod. Kung tagaan ta pa o lain pa nga panahon sa atong kinabuhi, niya makabalik ko niini nga ako nga lupang sinilangan, tagaan ta gigayon, lain na usab mo higayon nga makabisita ko dire o makauli ko dire. Maunay panahon nga madungog na pod usab ako ninyo sa kahanginan. Pagkakaroon mga igsoon ko, mga kahigalaan ko, kinahanglan gyud ko nga mubalik isa dito sa Cavite. Kay ang ako usab nga panganay mo graduate og elementary. So sa adlaw siyang graduation, isip nga isa ka magulang o isip nga inahan ato usab ako. Mao bitaw mga igsoon ko, ako ra gyud nga ika-encourage sa matag usa sa ato nga kinabuhi. Padayon, padayon, padayon. Padayon ta sa pagtuon sa pulong sa ato nga buhi nga Dios nga nasulat sa Biblia. Bisan nasa ta mga igsoon, kung kanunay ta magpaduol sa ato nga buhi nga Dios, kanunay siyang magapanalipod kanato. Happy watching diha, Sis Eden Dinoyo. Hello sis. Gimingaw na ko diha sa inyo sa Cebu. Sa ato nga hamugo usab nga panahon nga nagkauban diha, pero makaingon ko sis, urag dugay na tang nagkauban ninyo diha. Pagkaanindot, mingawon ko sa inyong mga katawa o mga smile, o sa inyong mga pagtagad dirikan ako. Ako yung na-feel ang tinuod na gugma nga gikan sa ato nga buhi nga Dios. Hindi sa ruwa o mabuting pananalita makakamit ito. Ako nag-ampo na naaragay ihatag ang Ginoo. Sa susunod ng mga panahon,
na magkita ta uli ninyo diha sa Cebu. Even din sa Balok, sa aking lupang sinilangan. Kung saan nahimutang ang ato nga Shine FM 95.3. Sa ako nga mga kaila diha, mga schoolmate kani adto, kay Ma'am Rachel Balosa from Naga, kung nakapaminaw ka karon, kurag apiki na gyud ang atong oras nga magkita pa. Kay mugikan ako unya tiod-tiod. Ihatod ko sa ako nga magulang dito sa Dumaguete. Kay ugma, mga igsoon ko, musakay mako ug sayo sa barko. Mga alas 3 or alas 4, kinahanglan mako musakay sa barko paingon sa Manila. Kay mularga man kini og alas 5 sa umaga. Mao bitaw nga karon ko inig-abot sa ako nga igsoon, iya akong ihatod dito sa Dumaguete City. Adto na ko matulog dito. Adto sa ako usab nga kababata kani adto. Kauban kami nga nag-eskwela sa elementary sa Santo Niño. Adto pud ko matulog sa ilaha. Kay Chanel Tano. Salamat sa Dios. Kay bisan asa kita, anaa nagaanda man Ginoo og maayong nga panahon, maayong nga sitwasyon mga igsoon ko. Kaya makaingon gid mga igsoon nga tinuod yun ang iyang gugma diri kanato ug wala gid siya makulang. Kung kanunay kita magpaduol kaniya mga igsoon, atog yung maangkon ug masiguro nga kita safety tungod kay iya man kitang pagaubanan. Happy watching, Ma'am Stella Valenti. Happy watching sa tanan nga mga kakilala ko dyan sa Tuklong, Kawit, Cavite. Sa amin nga Madam diha, Madam Franny, kung saan kami nakatira. Buong pagbati at pagpasalamat ko sa inyo sa mga Madam Family Franny sa Tuklong, Kawit, Cavite. God bless sa inyong lahat. Sa mga kapatiran natin dyan sa Cebu, pagsikat ng araw sa langit, ako'y paalala ng iyong pag-ibig. akong mainiton nga pagbati diha kaninyo, Ako sa'yo uban ang mga pag-ampo, upang ipakita ang iyong kabanalan. bisan sa mubo nga panahon nga nakabisita ko diha sa Cebu, ako nagapasalamat sa atong buhay nga Dios. Sa puso ko'y nasusulat Bisan ang uban wala gyud ako mamit. imaheng nakatatag. Padayon gihapon ta sa pagpasalamat o pagbangayo sa atong buhay nga Dios nga naa siya'y panahon usab nga magkita ta kung kining iyang kabubuton. Di kita malimot mga igsoon nga magdipindi ta sa kabubuton sa atong nga buhi nga Dios. Kaya siya man ang Pangalan mo, nagpupot sa matag adlaw sa atong nga kinabuhi. gamitin Siya ang tag-iya sa tanan. bilang iyong salamin. Kontrolado niya Tanang mundo ang bawat panahon, ningning. mga igsoon ko. Ikaw ang aking, Mga kung unsa ikaw ang aking buhay. ang kanyang kalooban, ang kanyang will Nasusulat
sunod ta mga igsoon ko. Di ta maguna, di ta mag-overtake. Kaya ang Ginoo ra gyud pwedeng makabuot sa atong ugma mga igsoon ko. Sa ako nga mga kaila diha sa tibuok Santo Niño, sa ako mga kaklase kaniadto gikan sa elementary hanggang high school, third year high school, wala man ko kaanha. Pila ra man ko kaadlaw diri sa ako nga lupang Sinilangan, wala ko kaanha gyud diha sa atong nga barangay Santo Niño. Pero ako kanunay nga nagaampo nga ana ako mo sa maayo nga panglawas. O kanunay nga kung naay ihatag na panahon ang Ginoo nga ako makabalik usab din sa akong lupang Sinilangan, kung kalooban sa atong buhay nga Dios, magkita ra gihapon kita. Sa akong iyaan diha sa Nagba, ang tiyasita, Ari, diha wagi ko kap bisita diha. Una-una man ko mo bisita diha, pero ang oras na ko, gamay ra kaayo. Magbiyahe na pud ko karon adto sa Dumaguete para sa akong pagsakay ugma sa barko paingon sa Cavite. Ako padayon nga nagaampo kaninyo diha tiya sita sa Nagba. Sa mga taga-Dawis, Bayuan, sa Kayawkaw, sa Mandalamon, sa mga kaila ko diha, mga schoolmate ko kaniadto, sa akong mga kaklase ko kaniadto sa Barangay Santo Niño, maayong mudto kaninyong tanan diha. Makalaw na ako sa panahon nga ako pa ay high school, mga tutag Kayawkaw, mga tug Mandalamon, mga tug kung asa ang pwede, no? Sa akong mga kaibigan kaniadto gikan sa elementary o high school. Ang Ginoo kanunay magauban kaninyo, dili kita malimot sa iyang ngalan mga igsoon ko. Kanunay ta nga magapaduol kaniya sa mata nato o sa matag panghuway nato, atong unahon ang ato nga buhi nga Dios. Pinaagi sa mga pag-ampo, pwede nato nga mag-communicate ang atong buhay nga Dios sa mga pag-ampo. Ang ato nga oras, alas 12 na ng tanghali. Maayong pagpaniod to kanatong tanan. Anyway, ako wala pa ko'y paniod to. Unya pa. Kaya mugikan na po ko sumanod paniod to. Mananghid agad ko ninyo, mga kaigsunan ko, nga sumusunod o nagpalog yun sa atong Shine FM 95.3. Sa atong matang usa kapanimalay pinaagi sa Radio FM. Sa akong maigtag sa diha, gamay ramanggod ang akong time. Anyway, mabitaw na akong gingon nga
ang Ginoo ra gyud po nasayod sa ugma. Malay natin, tagaan pa ko niya og time aron makabalik din sa lupang sinilangan o madungog ninyo usab ang akong tingog dinhi sa kahanginan dinhi sa Shine FM radio station. Mao sige hapon nagababilin ang atong igsuon dinhi. Akong magulang nga mao gipiyalan sa atong buhi nga Dios dinhi nga dapit si Pastor Sapri Candelario uban siya nga tilok pamilya kay Pastora Sapara og sa iya kini nga anak og kanong Oswald og sa tibuok niyang mga apo mga anak sa ako nga igsuon. Padayon sila nga andam maminaw ninyo sa inyong mga request diha sa on air Shine FM. May muto diha, Evangelist Roya Amante. Happy watching from Cavite. Day Queen Kabahog Monyes Candelario. Kumusta diha? Kumusta mo tanan diha? Ni Kuya Pitpit. Ug sa tanan diha sa Cavite. God bless sa inyong tanan. Ningon diri si Evangelist Roya Amante. Good afternoon, Pastora. Kung sa tanan, request kog song, Pastora, kanimo lang. God bless sa imong kinabuhi. Amen. Receive by the name of Jesus Christ. Okay, try na to. Og search ang imong nga request. Evangelist Amante. Sa'yo kami ay mananahan.
Mao na kini ang imong nga request. Cesaria Amante, kanimo lang. Pwede ra gyud nga mo request o awit makalangit ato ng tagaag pagtagad mga igsoon ko sa kahanginan. Magandang tanghali diha, Ma'am Bibian, Aligaw, Labis. Ma'am Bibian, maayong moto diha, watching from Bohol. Maayong moto diha sa tanan nga taga Bohol. Happy listener sa ato nga mga pinangga ng mga listener o followers diha sa Napuyo o Lumulupyo sa Bohol. Maayong mo to diha, Ma'am Bibian, uban ang tibok mong pamilya. Maayong mo to, happy watching, Luella Obey. Ma'am Luella Obay, happy watching. Pastor Renel Dolingoy, happy watching dia. Happy Monday. May pagpaniud to sa tanan. Na-request si Pastor Renel Dolingoy from Dumaguete City. Ingon siya, maayong mo to diya, Pastora, request ko og songs Gaksa Ko by Pastor Gideon Candelario. Sige, ato nang itry, Pastor, pag on air, isunod nato na sa meaning awit nga kanimo lang. Iniguman ni ini, itry nato na o pangita Pastor Reniel. Evangelist Maria Amante, mao na kini ang imong request. Salamat sa imong pag-request, sister. Kumusta na lang ko diha sa tanan, sa imong igsoon nga si Roxanne o Katia Elisa. Kurang din ang pwede ko ka bisita kay mungika naman ko karong tiod-tiod. Inig-abot sa ako nga magulang ni Pastor Sapre. Mubiyahe na kami paingo na Dumaguete. Samtang atong gi-on air ang awit makalangit na request ni Evangelist Amante, atong batan-on nga evangelista nga nag-eskwela karon diha sa isa sa mga university diha sa campuses Dumaguete. Atong pagbabasahon ang pulong sa Ginoo nga akong ibilin sa matag usa sa atong nga kinabuhi, mga igsoon ko. Kani mga igsoon, related na ni sa tanan, kurag. Sagad na ni nga madunggan kanato.
So, nag-chat ng ako nga igsoon. Kinahanglan ako mag-ready kay hulika na kami unya tiod-tiod. So, ato na yung pagbabasahon diya sa Salmo 91 verse 14 to 15. Nagaingon diri ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako o panalikdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpito na ko nila, tubagon ko sila, maguban ako kanila sa dihang sila anaas sa kalisdanan. Luwason ko sila o pasidunggan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Mao na kini ang request nimo Pastor Renel Dolingoy. Mao na kini ang imong request. Gaksa ko. Song by Pastor Gideon Candelario. Salamat sa imong pag-request Pastor Renel Dolingoy.
Samtang nga atong ang ipaminaw, ang awit makalangit, atong tapuson pagbasa ang pulong sa atong abuhi nga Dios na mabasa sa Salmo 91 verse 14 to 16. Usmo na to pagbasa mga igsoon, nagaingon dire, ang Dios nag-ingon, luwason ko kato, naigugma ka na ko o panalipdan ko katong nila sa akong ngalan. Sa diha, sampiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang sila ana sa kalisdanan. Luwason ko sila o pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi. O luwason ko gayod sila. Mao gani ang pulong sa atong abuhi nga Dios nga atong ibutang sa atong unang kasing-kasing mga igsoon ko. Ato ra gyud nakuptan ang iyang pulong. Kung ato ra gyud ikinabuhi ang iyang gugma, igsoon ko. Kanunay kita mo ilangan niya sa tibok na to nga kinabuhi. Ato siyang unahon sa tanan natong pagabuhaton, igsoon ko. Kung dilitan niya pakyason, iya gitang pag-ubanan o panalipdan. Bisan asa kita mga igsoon ko, luwason kita niya. No? Inanak kamahal sa atong Ginoo ang atong matag usa ka kinabuhi. Basta mupadayon kita o pag-ilah kaniya na atong Diyos o manluluwas o wala nang lilain pa. Ningon siya, gantihan ko sila taas na kinabuhi. Mga igsoon ko, sa tinuod o sa tinuod gayod ang atong nga kinabuhi, ang Diyos rumang yun ang nagagunit ni ini. Mao nga siya rapod ang may authority nga makaluwas sa atong mga kinabuhi o makadugang sa tuig sa atong nga kinabuhi. Mao bitaw nga dili kita mubulag kaniya mga igsoon ko. Ato nang ibutang sa atong kunang-kunang kasing-kasing. Di kita mudistansya sa atong mabuhi nga Dios. Kaya sa oras nga mudistansya kita mga igsoon, kita lagi ako'y mahalaot. Ihatag na ang tanan sa atong mabuhi nga Dios. Ang iyang gugma, ang iyang grasya, ang ato lang mga igsoon, ato ni titigan. Ato ni ikinabuhi ang iyang mga pagtulunan sa kinasing-kasing gayon mga igsoon ko. Ug dili ta niya pasagdan. Mabene, Pastor Rinel Dolingoy, ang imong nga request. Gaksa ko by Pastor Gideon Candelario. Ang atong oras, mga igsoon ko, nasa 12:32 na. Unya, taod-taod, manamilit na ako, igsoon ko, kay mabot na pudon niya, tiod-tiod, ang usa na ko kay igsoon, na maghatod ka na ako dito sa Dumaguete. Maay-maay mo to di ha? Pastor, watching from Cebu, maay-maay pagpaniud to, uban ang imong tibok pamilya. Bisan asa ta mga igsoon, dili kita malimot nga itisok jud sa atong una ng kasing-kasing ang gugma sa Ginoo. Kinahanglan nga ato kini apply, mag-reflect sa atong nga kinabuhi. Aron
mapuno ta sa grasya, mapuno ta sa kalinaw, ug kalipay, nagikan gayud kaniya. Malikaya nato ang kagubot, mga igsoon ko. Kumayong pag watching, no? Kay Sir Francis Nida Idanio. Idanio man ka, sir. Taga-asa man ka. Akong bana Idanio. Ang iyang pamilya nakapuyo sa Luksoan, Masbate. May buntag o maayong panpaniudto sa mga taga-Luksoan, Masbate. Ningon si Pastor Reneo Dolingoy, Pastora, salamat sa pag-play. Ang Diyos magpanalangin kanimo. Amen. Receive by the name of our Jesus Christ. Salamat sa atong abuhi nga Diyos. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo, Pastor Renel, uban sa imong pamilya, sa imong anak o asawa. Hinaot ako nagaangko nga sa matag usa sa atong nga kinabuhi, kanunay magauban ang gugmas sa Ginoo. Ningon si Pastor Renel, klaro kaayo imong tingog diri, Pastora. Ako kining gikunik sa speaker. Praise God. Salamat sa tumagoy nga Dios. Naaday kay speaker diha, Pastor. Sa Dios ang himaya. Tungod sa gipakita mo, gagumag ka na ko. Sa ako dihay nga asawa diha sa Cavite, Imos Cavite, Tuklong, no? Tuklong Kawit. Itawag mo ko siya kanina, o yan, nag-live ako. Pasensya na, kay wa ko katubag. Kaya naamang ko diri sa live. Hindi gumana lang ni Ine. Nya, mugi ka na pod ko, o niya, piod-piod. Hindi ka pod sa ako nga igso. Ugma ang biyahe nako paingon sa Cavite o sa Merkules pagid ko maabot sa Manila. Kay ang barko 24 hours man ang biyahe. Karon pa lang mga igsoon, gibati na nako ang kamingaw. Even sa tanan mga igsoon ko dinhi sa lupang sinilangan. Gimingaw nako. Ibati na nako kamingaw, bisan wala pa ko kalarga. Ilabi na sa atong mga pinalanggang listeners sa Shine FM 95.3. Ang Ginoo magauban kaninyong tanan, mga igsoon ko. Padayon o padayon gayod. Padayon sa pagpangalagad, padayon sa pag-ila sa atong abuhi nga Dios. Bisan asa ta mga igsoon, andam ang Ginoo motubag sa atong mga pag-ampo. Basta ang atong mga pag-ampo, mga igsoon ko, ikan sa kasing-kasing o nakasintro lamang sa ato nga buhi nga Dios. Siya ra gyud ang atong tawgon ug wala nay lain pa nga pangalan. So ang oras nato 12:37 na. Sakto mga 1. Siguro maabot na ang ako nga igsoon o mugi ka na kami. Sa akong mga kaigsuonan diha, mga kapatiran ko sa Cavite, Siyo, sa mga ato nga mga Bible study o evangelism diha sa City Pulo,
mga sister in Christ, see you soon. Sa ako nga mga silingan dire sa lupang sinilangan sa pamilya Tano kay Manoy Litoy ng Ilnas, mubalik na ko na Noy. Di na po ko kakapit diha sa inyo kay unya tiyo-tiyo mula ka naman ko. Pero ato ko muhigda kay Day Chanel dito sa Dumaguete. Nagka-chat na may kaniha ni Day Chanel. Salamat sa Diyos. Ato ko matulog samtang magulat ugma sa akong paglarga sa akong sakyan nga barko. Kumusta sa akong mababata, TV, kabanat, uban sa mga anak ug asawa. Sa akong Egson, Maria P, silingan diri, sa akong mga mahal na silingan, Pamilya Ilheg, Pamilya Tano, Pamilya Ilyama, Pamilya Silva, Pamilya Amante, mga igsoon ko, bisan wako kakita sa uban. Sa akong pag-uli din wala ko sila maikabalag. Kanunay ako nagaampo sa matag usa. Unsa ang kabubuton sa atong buhay nga Dios na apagid panahon nga makabaliktan niini nga maong atong lugar, magkita-kita gihapon ta mga igsoon ko. Mga pinalangga kong mga silingan kay sa akong pagkagamay, sa akong sikad sa akong pagkabata, kamuna ang akong mga silingan nga na ang paghigugma. Salamat sa Ginoo. Ubanan mo tanan dinhi nga dapit sa balok, tunglo sa ato nga buhi nga Dios. Dili gyud ta malimot mga igsoon ko sa pagtawag diha kaniya. Kay Sis Rhea Amante, kay wa kami magkita ni Day Angging Amante, ipangumusta ra niya ako. Ipangumusta ra niya ako. Puhon o tagaan tag laing panahon sa Ginoo nga makauli ko din usab. Wa ako masayod kay ang Ginoo ra maginasayod sa ugma sa ato nga kinabuhi. Agig pagtapos mga igsoon ko, inanay na ako nga manamilit dinhi sa kahanginan kay kurag unya tiyo-tiyo na nabiyod ang akong igsoon. Mularga na kami. Padayon ta magbasa sa pulong sa Ginoo, mga bitaw ang atong gitagag pagtagad karon na mabasa sa Salmo 91 verse 14 to 16. Nga ang Ginoo gyud magpanalipod kanato, panalipdan ta kaniya basta mo tawag ug mo ilagit ta kaniya. Mao ra ginay atong pagabuhaton mga igsoon ko. Sa ngalan sa atong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug nagahatag kanatong panahon. Taos puso ako nga nagapasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa higayon ngayang gihatag kanako nga makabisita niini
nga atong lupang sinilangan sa Balok Church o sa Balok Station, Radio Station 95.3. Hanggang sa muli, God bless, God bless, God bless sa inyong lahat. Sa ngalan sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, o sa atong in-charge pastor, dinhi nga station, Shine FM 95.3, Pastor Sapri Candelario. Ang Ginoo, magkauban, sa matag usa, o kanatong tanan, nga mga pinalanggang listener, niini nga station. Sa atong mga pinalanggang followers, sa atong live FB, ang Ginoo magauban o magapanalangin sa matag usa sa inyong mga kinabuhi. Ako ang inyong ubos nga alagad, Pastora Elsie Candelario Idanyo, nga manamilit kaninyong tanan. Pero ang akong paghigugma o ang gugma sa Ginoo, nasayad ako nga ang gugma sa Ginoo mga igso nagapadayon. Pansamantala man ako nga mubalik sa akong gigikanan sa Cavite, mga igsoon ko, dili na ko isipon nga layo ako. Tungod kay ang gugma sa Ginoo ana sa tanang dapet. Kita gyapon magkahiusa mga igsoon. Kung ang gugma sa Ginoo ana sa atong mga kinabuhi. Dili na to kalimtan ang kaayo sa atong nga buhi nga Dios. Kay tungod sa iyang gugma kita magkahiusa dayon bisan asa man nga lugar. Kay ang gugma sa Ginoo walay paglubad, walay katapusan mga igsoon ko. Atong oras 12:45 na. Ang ipagtapos mga igsoon ko nga ako magaampo, o padayon usab nga inyo akong iampo sa akong nga pagbiyahe paingon sa Cavite. Magaampo ta, Amahan nga makagagahom, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Unang-una, Amahan, daghan kayong salamat. Salamat, Amahan, nga itagaan mo akong oras o panahon nga makabisita dinhi sa akong nga natawhan. O maka-on air niini nga Shine FM 95.3. Amahan, salamat sa successful papasalamat kahapong adlaw sa mga panimbahon kauban ang mga kaigsuonan sa pagtuog niini nga dapet. Uban sa ato nga mahal na mayor diha sa Tanhay City. Uban sa iya nga mga kaubanan sa buhat. Sa mga councilor o sa ato nga mga pastor. Salamat Ginoo nga personal ko sila nga nahimamat kahapon. Salamat usab Ginoo dahil bisan sa pipila lang ka adlaw nga ni ako natagamtaman ako o Dios. Ang gugma nga 100% mga igsoon. Gugma nga gikan sa Ginoo. Salamat o Dios sa imong mga kaayo. Salamat ug salamat gayud sa imong mga panahon yung gihatag sa among matag usa sa among nga kinabuhi. Kanuna ikaw magauban sa matag usa sa mga matag usa ka pamilya sa tanan ng mga listener ni nga Shine FM 95.3 ug sa tanan ng mga listener follower sa Shine FM 101.9
101.3 Cebu, Sardinia, ug sa pulong mo kinabuhi ko page. Ang Ginoo, ang gugma kaniya magauban kanatong nga tanan. Ang gugma sa itong nga buhi nga Diyos maoy atong pakipag hiusa. Kanunay nato mga igsoon, ihatag ang atong mga kinabuhi, atong mga gibati sa atong buhi nga Diyos. Muli, amo nga Ginoo, salamat ug salamat gayud sa tanan. Salamat gayud o Diyos sa imong bahay. Salamat o Diyos, salamat. Para kanimo ang tanan nga kapurihan, tanan nga kadakilaan para nimo lamang o aming Diyos. Sa pangalan na among Jesus na tagapagligtas. Amen. Amen. Daghang kayong salamat sa tanan nga mga pinalangga na mga listener. Nini nga Shine FM sa ato nga mga pinalanggang followers sa atong Live FB page. Muli, ako ang inyong ubos nga lagad, Sister Elsie Candelario Idanio. Mananghid ko kaninyo nga pansamantala nga dili nagpudko ninyo madungog ni ini nga on air radio. Tungod kinahanglan ko nga mobalik dito sa Cavite. Pero mga igsoon ko, mga mahal ko nga listener, nagtuo ako ang gugma sa Ginoo. Maogyoy makikuban ka na akong tanan. Gugma sa Ginoo, kalinaw, o grasya, kadagaya, magauban ka na akong tanan. Karon, hangtod sa kahangturan. Wala yung nagita nga magatawag, wala yung nagita nga muila sa atong nga buhi nga Diyos. O gikinabuhi ang iyang mga pagtulon-an. Mga igsoon ko, bisan asa nga sulok sa mundo, kita iyang pag-umanan, mga igsoon ko. O tagaan taniya, kalinaw, kalipay, sa atong mga kinabuhi. Happy watching, sis Rosita Dawang, from Davao. Davao ba sa inyo, sis? O kay sis Vivian, maayong pagpaminaw diha, maayong pag-watch. Maayong pagpaniod to muli sa tanan sa atong mga suking tigpaminaw. Nini nga station 95.3. O sa atong mga followers sa Live FB, may pagpaniod to. Hanggang dito na lang mga igsoon ko. God bless, God bless, God bless, God bless sa inyong tanan. Ubananta sa Ginoo mga igsoon ko hanggang sa muli. Loobin ng ating Diyos na makabalik ako din wa pa kumasayod kay siya may nagunit sa atong ugma. Mga igsoon ko. Ingon si Ma'am Vivian, bye-bye, Pastora. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye sa akong mga kaigsuunan, sa akong mga mahal na mga listener ni Shine FM 95.3 o sa akong mga pinalanggang mga followers sa atong Live FB. Ang Ginoo magauban ka natong tanan. Magauban o magauban ka natong tanan. Salamat sa inyo nga pag-welcome ka na ko. Nining maong nga dapit. Nining nga maong station.
God bless kanatong tanan. Bye-bye. Padayon na gyapon madungog. On air ang atong mga awit makalangit. Mga igsoon ko. Bye-bye.